Manaw. Agad tayo ni Bakot mo. Nasyakat mo. Trabaho. Butcher. Hindi nga butcher. Hindi mo butcher. Baka butchog. Butcher ti karkarikas. Yan. Mano taon mo? 31. 31. Walang kumot. Kasapa natin nga nalungtaw. Hindi ka kini papa! Uy, ayusin man ata ko na niya. Ayusin! Ayusin! Basta! Ayusin! Wow! Ay, ganda ko yung station na kawisit ka. Sige, ayusin. Ayusin bibig tao. The realization of this pageant, Miss Ipugo 2025. Kaya ka. Nakapahingan ka po ito, matamag ka stak, baka datakil pa eh. Baka nitong pakinyang mariwon ka. Naga! Lawrence. Lawrence. Toy, mantabuto to. Nagbara ako ni Pusto na. Aray, nagimas ka tol. Lawrence, manutawang mo. 18 po. Oh, ay nako, ana madis na balyo kita. Kas good dato yung ko. Di so pa lang tanhon na pero naka-fresh. Nalay kasi kurang kuta. Animal ka basketball. Wala nga to isona. Nya height mo kuya. Nya height mo. 6'2". Nagandang tol ko 6'2". Uy, hige. Lumaboy pa rin mga ato'y bayuyangan na ka. Marso, paragpag po nita kas lagi palok ni tubaw. Bang, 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 bang. Marang-karang kaya kita nito. Kaya dana, apay nga, matayang unay. Bukog ko, di mapasukan na dati. Ito, hindi ko. Kasi anong patayak pa'y monoblock. Kasi ano kayo, standing position ba dahil? Ito kasi ang magigaw-gawa. Kasi ano? Kasi lang nga makaiklog na pa ito siguro. Madikay nga masawa data, wala na kwapaw. Dapay mula ima, kung dito pa'y mula ramay ko, igutan mo, friend. Lawrence, ayan. Ada girlfriend mo? Ada. Ada ni girlfriend mo? Ano siya? Mabalik ka sa'yo. Agis iskila ka pa? Opo. Uy, ilang course mo? Biped po. Ano pimpinta si course ko? Niya, of course. Dito tamad, ay, kuha po mo dito ini. Lakas dito kayo kuha kulay ni lalaki. Lakas ang garo. Madi, madi. Moreno. Madi. Inyangay. Kulor lato. Animal ka. Naga. Mike. Mike. Uy, Mike, di kakas-tikas pa medyo nadukrit ka rin. Uy, ladi, kwadi. Adi nga nagbakot na itikino na. Kasi mo. Ada asawa. Ada asawa. Single dad. Wow! Uy, single dad ka na ba din? Pututang man ni bakla. Bilang ko talodin, yan pa nagsigaw. Tamang karanasan ti baklang. Sabi na! Thank you so much. Trabaho! Ada niya trabaho. Helper. Helper. Okay ba yan? Helper ti hold-upper. Takaw. Siyempre na ito nga helper dahil lang. Ayan, tagatay ka po ko. Kasali ka ti basketball team. Kalain ka mag-dribble. Depende. Mag-shot nga eh. Mabalin lang. Oh! Ganda nga ng silduwa ka. Yan ang katakatayan. Mike. Mike. Mike, bola ka ba? Bakit? Ikalkag mo man di rupa na. Adabarang ka niya. Mike, awan lang kasawang single dad ka? Ada ka putot mo? Ada. Pututan mo ni nanay ko. Uy, nagubing natin eh. Hi, good evening, Naga. Ivan. Ivan. Manong taon ni Ivan? 16. 16. Tidamang Ivan, nagtigos ka? Lukon na kami. No. Atay. Kami. Sumumadak ko niya, damang ko, gatpugot. Ay, ating ko, Nagan. Robert. Manong taon? 25. 25. At asawa? Awa. Trabaho? Student. Estudyante. Tita mo, lumalaki nga, lumalaki di kwata. Pag may abot ti buhok niyang kilikas na dalisayon ng ano. Go! Nagan!
Randy, ma'am. Randy. Manutawad ni Randy. 48, ma'am. 48. Walang tumot, 48 mo. Ninyo, di pa nagmarmara sa bak, kalangakang. 48 kangkal. Adamalak mo ang 49. Ay. Dandanin, ma'am. Dandanin. Kasi anong nawanan nga eh. Badi na, ma'am. Ada asawa? Da, ma'am. Manaw. May isa. May isa. Awanti ka, beg? Awan. Awan. Trabaho? Carpenter, ma'am. Carpenter. Disita mo. Labas ang pitong Dragon Ball! Buko, asaan si Chichi? Naga! JR. JR. Wow, Junior. Manong taon ni Manong Junior? 39. 39. JR tinaga na nga. Lakay, tiroba na. Junior tinaga na, senior tiroba na. Ay, Manong JR, di ba dati trabaho? Kakanat, may saak nga barbero, may saak nga vendor, nalaing ang ag-shoot, nalaing ang pang-adribo. Wow! Basketball player. Kuna kami, sikat imang asawang. Ay kami. Isample lang kanina, dribble lang. Kasano ti dribble? Ang Europa ka ti dribble mo na magakas ti simintaw. Ay, dribble lang nakakano. Kasano ti itsura ti dribble kuya? Sige, sample mo ma'am. Oo. Diba? Bagets na bagets. Pagkakakas na. Sikawan bakla. Jai. Katribal. Ay, nandun kayo magkandi Hindi tao. ka na hindi nagwapa. Ang kayo matan. Uy, kasta ni. Magandang gadya. Uy, kasta ni Jumbo Diaz sa atin niyo. Nagwapo niya. Nagiti nga ruma, nagibida, nagiti kuhangay. Nagiti ripis, nakas niya pelikula. Nagan! Salba. Salba puta. Puta, pinito natin puta. Manong salba. Ada pahay. Ada apelido na pahay. Nya. Salbag ka. Salba. Manong tawag. 32. 32. Mayat na to yun ingin. Dasawa. Dasawa. Single dad. Wow! Yaman pa yapo. Ay, nag-spirit yan. May dito na talaga po. Panay single dad. Ada ti girlfriend tatawan. Awan. Awang mo. Sorry na ta single lang mo. Dagit naka-follow pisuling makikita yung magkasinsina nila. Trabaho. Siman. Siman! Nalaing akbato. Si Sidon na man. Diba mo? Ating nagat. Francis cute. Francis cute. Wow, dapat Nangibaga nga cute ka. Ay, soda. Nakita lalaki ano. Francis cute. Manong tawag? 20. Titigurgur pa din. Numalpas ka daming agot at saan ka pa bugbog ko. Kitang pasmado ka. Francis! Ada asawa or girlfriend? Ompay mo. Awampan. Kas pangarigan, kaya tumot ti bakla. Basta na kwarta naman. Basta na kwarta. Kaya tum ti bakla. Basta sanang tata, presidente titupan. Apay natupan. Naka-green. Ito naman yun. Nagwapo Basta na kwarta na kano. Kagkasano no, agbabaano nga. Ang kasana natin eh. Nagwapo nga. Singkit na ni. Kita am no, kasla chinito. Oy, kasla prinito. Nagat! Yuzen. Ayan, may Yuzen, man tawag. 23. Yuzen. Bruzen. Baba ti baboy cruiser. Buisik ka makipulutan na bambot pangamang. Ang isiskwila ka pa. Trabaho? Construction. Construction. Tama nga itura construction. Gawin ka di Pangasinan. Apay nga pagawin daw. Pinalitaw dito ka trabaho, piyagan ka. Naglawat ang iwan na, mamala namin ang ukul ko kasi. Ala! Sinagtayon! Dagiti ka panahunan ni Apo Rizal. Iti na pa. Hoy, ini, nagubing! Patakamasi ka nag-interview. Yan ikas la ugot. Ugot tayo. Ugot tikiman. Nagan. Jan, manotawan mo? 15. Maday Paul. Uy, dito ka lang tan. Yan, dagito yung no, kayo, kumadagito ka saga. Dagito ka kasdo. Apay ta saga. Iyari mo man. Dagito nga duwa. Iti Shell. Shell. Wag.
Pagka siyempre Dorico, hindi ba yung sa Biroruko? Ay malapsa lang digit kalsada, hindi kalkalpas po doon ipayak mo kayo. Nataiklog na. Naagad! Jose. Jose! Lito. Si Lito? Jose! Anong tawag? 67. 67. Kasama ka na 67, Uncle? Kasama ka na 66 and a half. Trabaho na, Uncle Jose! Awan na po. Hoy, sadon! At asawa? Baraw. Baro! Hoy, baro ka? Kaya kung masawa ko kastilala ka. Ate yung kami. Yun na tayo, siyempre, nabibiit-apit. Lalo mo, aduk daganan. Dagdagot, di pan nakatayo na rin, mga kamangan. Sika kayo matangkal. Kaya ba'y tagamin aputong tabungal mo. Amo kaya kami ng Uncle. Siya ka mo, no, dati project damad-damadam erang kanila congressman dito. Kami dyan tayo, Pangasinan ako, adda apo aramiden me, nga every time adda iti okasyon me, kas pangarigan birthday na apo niya, jilakay ko, adda dagiti dental mission me, medical mission me, kasya. Wey, dagiti makanaka-follow kinyami apo nga makabuy-buya kinyami. At dati mga aramid nga medical mission ken dental mission ti Suling Daos ban. Kay di last November apo may isa nga taga Ilocos ken may isa nga taga Pangasinan. Iti in charity mi apo bada sakit puso na di may isa di from Ilocos, di ba? Ket tada iti madanon apo nga April, adaman nga ti maaramid nga medical mission me, ket kayat iti Suling Daos ban, ket agkapong mo dito nga banda party ti La Union iti maikan mi iti postiso. Wow. So nga kati napili ni Uncle nga maikan iti ngipon. Ikan nakatingipan day! Kalden. Maya di jay amo nga marina tigawan. Nung dajilaan dumangro ka sa kagmarikme. Ano na, pagaling ka pa yung mga root, bro! Wow, kano kasta nga natikag tiruruot, magaling mo dagiti garame. Nagad! Roelio. Rogelio. Ada asawa ng kang Rogelio? Dalman. Ada. Dan. Nabiyagpay. Nabiyagpay? Damang na Diyos mo. Ada dyan. Ayan na. Ay, nagdasawa na ng kang Rogelio apo. Hindi, babain naman nila kayo na. Ay, ada dyan. Uy, nagubing. Di makadomingo, mamin ano kayo sisiwit. Ay, awanan, no? Ano sisiwit, ha? Apa yung nagbasag? Tupraang ang. Kasi ano ka lang tupra na? Okay, linya. Linya, dito kayo na. Lalo makakuha kayo na natatay dito nga. Ayan. Ayan. Dati tayo ayaw Apay kayo. nilasin mo ti positive to negative. Ilasin mo man. Dato yun. Tayo ayaw kayo. Hep hep hooray. No. Sukatan tayo. Agbalin nga. Pakpak. Ganern. Ayan. Duwa nga palakpak. Pakpak. Tapos Ganern, no ganern. Duwa nga kinod. Amo yun no sinno. Dagiti ito pumununa nga may ka. Kaya ito sinyo. Sige, sample tayo. Pagpityan nyo mo ito na uping. Dagiti sinyo kanin. Baglakan nga. Kado pa'y masakbayan nyo. Okay. Sige, Sample. Go, mano. Ganern. Isa-home. Energy. Pakpak. Ganun. Pakpak. Ganun. Pakpak, ganern. Tol. Pakpak. Ganun. At tani lalaking tsura. Pakpak. Ganun. Pakpak. Ganun. Wow! Nagtulog na kinod. Mas makinod ti tagapambantay. Pakpak. Ganun. Yung nag-speak. Pakpak. Ganun. Pakpak ganun. Takpak ganun. Oh, di ba? At least energetic na misuta. Pakpak. Ganun. Yan mo. Umuwi na sino may kata. Duwa nga palakpak, di ba? Pakpak. Ganern. Sige man, go. Pakpak. Bakit? Agsaw kayo sa daw. Pakpak. Ganun. Sige. Pakpak. Ganun. Matayo mo ni Parpariana. Pakpak. Ganun. Okay. Ready kami na. Yan kamalay may cut. Okay. Ready? Alang-alang sa 500 tapos i-35 mayor kini mayor tayo nga ni Ma'am Era. Wow. Ira kanagnagan na ti inang. Inang itipugo. Wow. Dato yan. Ready? Alert. Oh! Pakpak.
Ganon, ganon. Pak. Ganon, ganon. Mayat na mga kalagat di ganon. Nyam mo, nautog ti kararwana mo naman. Pak. Ganon, ganon. Pak. Ganon, ganon. Di ganon. Duwang palakpag dapat ko silang. Babay, Uncle. Una ang mga ikatan, dagita na sadya, dagita lalakay, atik katal. Ate ko, dito ka niya. Ang kamababae. Dito ka. Yung matanda ang nasa kwan, ganyan. Talaga imordo mo tatabungal ah. Bastos ka mga uwe. Ready, set, go! Pak. Ganon. Pak. Ay, nagganong ka no? Ganon. Oo, nagpalakpak. Bye-bye. Ikatong mo na kita paraw! Alright, set, go! Pak. Ganon. Bye-bye! Nyamot na nagsaki mga angaw mong sulay. Ikatong mo na kita na sadya. Alert! Oh! Ganon, ganon. Pak. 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 Kasi natin, so we acknowledge the presence of our beloved Congressman Dante Sotelo Garcia. Garcia, Abate, Segundo Distrito. 500 kini Vice Mayor, 500 kini Mayor Irang. Oh. Baka na yunan pa ni Congressman, aya so ngalalay na niya. Naingan niyo. Dato yan! Alert! Whoa! Pak. Ganon, ganon. Pak. Lalay nyo! Uray mo ti Mike dagiti duwa ikapot at ti Mike. Save the best for last. Dagitan awam mo inararamid ka. Dagitan ti bati may partner mo kinyak sulay. Kaedad pa ni tatay ko. Alert! Pak. Ganon, ganon. Pak. Ganon, ganon. Babay kuya! Ikatong data na uyong na kuminaw. Marsuod ti ubot ko dito mga data na asawa. Ready, set, go! Pak. Ganon, ganon. Pak. Sa paipundo na mo ginagwapong. Ganon, ganon. Pak. Ganon, ganon. Agong uray na tibay! Nga mo laki nga ang humon suling. Nagsakit. Ako rin kami! Allah! Ayatong nagiti senyor! Manmanula lang aldaw, di pa na kita! Sulong ibati malang ang isang partner mo kanyak na ginalalakay. Nakaslaan na binaboy ni tatay ko. Urahiyo! Alert! Oh! Hangasi ka! Sabi na gulong ka ang... Mas klamo natin may ipusan oxygen. Alright, guys, let's go! Pak. Pakpak, hindi ka nang pakpak. Linagsa naman idan. Hindi kayo matenga. Agpatinga kayo, uncle. Patenga kayo. Apay kang talaban mo pa ilat tabla mo. Kuti marmar ka lagaruda. Sige. Ready, set. Alert. Whoa! Ganon. Pak. Ganon. Bye-bye. Katong mo dagit ako risabo. Dagit tamo, pinit. Apa mo ibate. Ready. Lalaing ang bibi na inayunak 500 damdama. Ang say-sayit ka man Ang awang boyfriend ko, bibiyang mo nga. Ore si kamot si. Man dati nalaing ka nga sumisay. Behave. Ready, set, go! Pak. Ganon, ganon. Pak. Ganon, ganon. Pak. Ganon, ganon. Ganon. Baka mo maipunto. Ano ba? Pitugong ka. Tinangal ko lagaro din. Baka mo impuntaw. Maminsan pa kita may ipuson ka nga isanaw. Nakuha mo na nga yung mga agtangal-ngal na mo. Baka ka mo maipunto. Ay nga, nagpupukot ka na. Kaya ngayon, total talo tabatin. Apa mo maipunto tatamay. Kanya dati kasla ko na babuyan na kita tatay ko. Nga mga angaw mo. Maday. Ready, set, go! Ganon, ganon. Ni, Pak. ako uray na tibay! Isip ka nga babae. Diba? Flying kiss man. Lagi dito ka lalaki. Flying kiss ka. Kasi man. Wow! Oh! Nakukutikan ka lang. Ano? Wow! Oh! One, two, three, four, five, up. 1, 2, 3, 4. Oh, bakit?
Lab. Kaya na maganti lang kayo. Ikatong lagi talalakayin ka naman lugdan. Sir, go! Ganun, ganun. Ni pundo na lang tayo dahil. Bye-bye! Ganun pa mo ba? Isaltok ka lang. Buisip pa, ano, kinamnama ko. Pinipilik pa, dagi na nagbagwapo. Dagi tapay, kasi na paghulaga nga ukon. Kasi na tibahan. Buisip ka nga babae. Kakaasi lang kung tagsugsug mo, dati naka-orange nga lang kayo. Hindi pala yung tool ka. Pamigsa na nga pan-agarado. Taka lang ko lang. Ne, ada utang yung kinyang. Alert, alert! Oh! Among karamido maya. Saludsudong may lang ka, di may kanti may maan. Patasan man, go! Dapat. Madiado Sado. duwa nga palakpak, may kakka nga dagos. Duwa nga palakpak, go, go! Dapat. Ay, nag-loading. May restart. Nadata yan! Nag-loading pa yawan signal dito. Alert, alert, go! Pak. Ganun, ganun. Pak. Ganun, ganun. Pak. Ah! Ano pa mo may pundaw? Nangamak na gito, yawan inang aramit na. Alert! Alert, alert, go! Pak. Ganun. Ah, lama ko! Lama ko! Pag gamitin niyo may isa lang ka nagwapag, habang mo may layo patay. Buisik ka nga talaga. Nangamon din ang pagay yung tulog mo. Lekto ka nalak bingay ko. Duwadan! Last man is standing! Di mga amak, matay! Kami na lang. Ready! Nangangaw mo, nagsakit ka, hindi marupong ko, tinaramit mo. Bakit lagi na may kalang-lang at ama? Ready! Set! Go! Dapat. Kasrata mo na binil. Kasrata mo na binakanatan, tibislak na buko mo. Uray na lang idulingsik! Nagsaba, di kita. Ay, nga makadendeng amal, kasi di matam. Ready! Set! At sa uka mo't anggal. Ay, nasa kay lagar timbati dan ay na po. Nagtipon na kang ngul-ngul kang duldugal. Ready! Set! Uray ang kaya gapura, matarusan me. Si kami agad jazz. Di ba kaya lang, pakpak, ganun. Kasi napakpak, ganun, kinya, tanang bayag tayo. Sinukit kitaan niyo. Amang lang nga di ka makadendeng abat na matanan. Dilawang pailaan. Go! Ready, set, go! Dapat. Galing. Dapat. Galing. Dapat. Buisip ka rin ang alam. Nadaanon ka nalpas to, tibutos. Hampay nga nalpas na kita. At supli-suplay. Di ka pala nangalain tayo. Nagtintinulod kayo. Uli! 1, 2, 3, go! Dapat. Galing. Sabay ka natin eh. Pakpak. Ganun. Pero di ba sa kaslata manglamlam yun. Dato yan! Final! Ready! Set! Kato muna, pakpak mo naman. Surusurukan. Ready, go! Pak. Galing. Galing! Isip Pangasinan